Duha ka mga armado nga grupo gibantayan sa kapulisan nga muhasi atol sa barangay elections. 11 ka mga barangay sa 5 ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo anaa sa election watchlist sa COMELEC. Sulpicio Express 7 dili mo bayad sa multa sa damage nga nahimo sa oil spill. Samtang tugo diskumpiyado sa kwentada sa DENR. Tuloy daghan pag ito imbulo hapon. No? Kini ato work in progress ni. Sa usa ka gatos ka adlaw nga paglingkod pagka-gobernador, unsay nahimo ni Davide. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ining atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, 11 ka mga barangay dinhi sa lalawigan sa Sugbo ang gipaubos sa election watch list areas. Apan sa dili pa kana namo ihatod uban sa dagkong mga balita karong hapuna, diay usa ka gingong tulisan sa dakbayan sa Talisay gipusil patay kagabi. Kining tawhana Frank, gituohang notado kay anaa sa crime scene ang iyang motorsiklo nga kanunay na blatter sa Talisay City Police nga mao'y manuli sa Talisay area. Dugang pagyuda na Attorney Georgia, gikwintasan og karton ang maong biktima. Kung unsa kini, Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gikwintasan og karton nga dunay suwat nga tulisan ko ang patayng lawas ining lalaki nga nailhan lang sa ngan nga alias Negro. Nakaangkon og daghang samad pinusilan ang biktima gikan siyang ulo hangtod sa iyang batiis. Ang meresponding pulis sa dakbayan sa Talisay mao'y midala sa biktima sa Talisay District Hospital apan gideklarar kini sa mga doktor nga dead on arrival. Meresponde ang mga pulis sa dapit na hitabuan mga pasado alas 8 kagabi dinhi sa Sitio Haud sa barangay Bulacau. Tupad sa biktima matud pa ang gimaniho ining puang XRM nga motorsiklo. Ako nakidungog buto ra gyud. Pagdungog na magbuto dito og dagan diha sod. Pagkabot sa biktima ga-drive ani iyang motor nga puwa. Then pag naog siya nisulod siya dito murag na siya gi-history of transaction. Then after few minutes buto nga nadungog na sa mga tao buto-buto. Nasuta sab sa kapulisan nga kadaghanang nablatter ang motorsiklo sa biktima nga gituho ang gigamit sa pagpanuli sa dakbayan sa Talisay. Siguro among imbestigahan kung unsa nga na-involve sa tulis ba jud kay nasa usa sa residente diha or duha ganina niingon nga murag na-involve sa tulis. Then sa atong record sa police station nga mostly ang nanuli sa to is kaning suspect nga nagsakay og puwa nga motor. Ray Pasaporte, News 5. Usa ang samaran samtang lain pa ang naa sa piligrong kahimtang dihang duha ka mga batanon ang kalit nga namusil at tubangan mismo sa Inayawan Barangay Hall. Nakuratan ang mga barangay tanod dihang nakadungog sila og mga buto sa armas mga alas 3 sa buntag kaganinang kadlawon. Ang biktima usa ka PUJ driver nga nailang si Dindo Yagon nga nakaangkon og samad pinusilan sa iyang buko-buko og kilid. Dali kining gida sa Tambalanan. Naangin sab sa maong pagpamusil si Danny Reyes nga usa ka tricycle driver. Samdan kini sa iyang walang bukton human maigo sa saag nga bala. Ang kapulisan padayon pang nangita sa mga suspek ug nag-imbestigar sa motibo sa pagpamusil. Umang, wala ko nilili kay diri namang kusod. Ay ang ipusil na hagba man, magan silang kuha. Ikaw? Ano kuha paga ni kuha? Bayo ko bawa ni nga naigo ko. Doon panuros na muli sa mad. Gibutyag na sa mga otoridad ang listahan sa mga dapit nga naapil sa election watchlist areas karong umaabot nga barangay elections. Chinky Baguio, Sugin Limi. Sa inisyal nga assessment sa Cebu Provincial Police Office, Armed Forces of the Philippines sa COMELEC, 11 ka mga barangay sa 5 ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo ang gipaubos na sa election watch list of areas alang sa nagsingabot nga barangay elections.
sa lungsod sa San Fernando. 5 ka mga barangay ang naa sa Ewas, 2 sa lungsod sa Dumanhog, 2 sa lungsod sa Tuburan, 1 sa Dakbayan sa Bugo, ug 2 sa lungsod sa Tabuelan. Ang nahisgutan nga mga barangay nga gibutang sa Category 1 sa kapulisan, giingong dunay election-related violence sa nanglabay nga piniliay, gawas nga dunay hulga gikan sa taong wa mo ila og balaod. We will be continuing the validation of other areas. So most probably as the election year, there are other areas man good na kanang wala pa takabalo o dayon paglansa ang mga certain personalities, no? So man is Commander. Miangko ng kapulisan nga dili igo ang ilang mga sakop nga posibleng ibutang sa naasoy nga mga lugar. Apan ang militar sa ilang bahin andam nga muabag sa panginahanglanon sa pulis alang sa seguridad sa piniliay. One PNP personnel is not really enough, no? That is why we are into clustering and we deploy our people as practicable, no? As of now, we have a total of about 524 number of APP personnel. Actual deployment of this will start a day before the election. Sa Rehiyon 7, nagpabiling 28 ka mga barangay ang inisyal nga gibutang sa election watch list of areas, 27 sa Negros Oriental ug 1 sa Siquijor. Wa pay gibutyag ang mga otoridad kung pila sa lalawigan sa Bohol. Jinky Bargio, News 5. Gawas sa election watchlist areas, hugot sab nga gibantayan karon sa kapulisan ang giingong mga armadong grupo nga naglihok sa pipila ka mga dapit sa probinsya sa Sugbo. Mubalik si kapatid Jinky Bargio. Padayong nagmonitor karon ang kapulisan sa tulo ka mga potential armed groups nga naglihok sa lalawigan sa Sugbo nunot sa nagsingabot nga piniliay sa barangay. 2 sa maong armadong grupo gikan sa bagatang bahin sa Sugbo samtang usa-usab sa tunga-tungang kasadpan. Nailhan sila nga mga supporters ug mga mukandidato sa barangay elections ug gikabalakan nga ang ilang presensya magmugna unya og tensyon atol sa piniliay. Ito when na-argue yung mga possibilities, no, that they're into illegal activities, we will not hesitate in conducting operations or neutralizing this group. Giangkon sab sa kapulisan nga nakadawat sila og tawag gikan ni Congressman Benhur sa Limbangon bahin sa giingong 40 ka mga tawo nga miabot sa lungsod sa Santa Fe sa isla sa Bantayan. Ang presensya sa maong mga tawo naghatag og kabalaka sa mga residente. For now, we haven't received any information that these private armed groups are being financed or protected by certain politicians. No report yet. Jinky Bargio, News 5. Gipahigayon ni atong Domingo ang 11 hunat Sugbo Triathlon. Ang lungsod sa Oslob nga nahimutang sa bagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo mao'y nahimong venue. Julie Tainar, Sugid Limi. Gibanaban ang kapin sa 400 ka triathletes ang misalmot sa gipahigayong hunat Sugbo Triathlon ni adtong Domingo sa Heritage Park sa lungsod sa Oslob. Ang triathlon usa ka lumba nga naglangkob sa paglangoy, pagbisikleta ug dagan. Sa standard distance, gisugdan sa mga triathletes ang 1.5 kilometros nga paglangoy, gisundan kini sa 40 kilometros nga pagbisikleta ug gitapos sa 10 ka kilometros nga dagan. Samtang sa sprint distance, dunay 750 meters swim, 20 kilometers bike ug 5 kilometers run. Ang maong paugnat sa kusog ay unang triathlon nga giorganisa sa Parkland International Hotel. This is gonna be the first. Definitely won't be the last. They already have other municipalities queuing up. You're asking me why Oslob? Why not? Oslob is it's one of the emerging destination for Cebu. Gawa sa mga Subuano triathlete, duna say misalmot gikan sa ubang dapit sa Visayas ug Mindanao. 18 comes in. 3, 2, 9. Yung run. Good luck. Kasi yan, key sa triathlon eh. Nakakuha sa unang pwesto sa sprint category ang 27 anyos nga si Christian Lim, ikaduha si Yuan Xiongbian ug third ang 13 anyos nga si Ralph So. The challenging part is the waves and the wind in the road. And then during the run, the heat was tolerable. It's okay, but and then it wasn't that hilly in the run, so it's okay. What's yung pinaka-challenging part? Swim. It's one of my weaknesses.
Gisaad sa mga organizers nga dili kini ang katapusang pagpahigayon og triathlon nga buhaton sa mga kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Julie Tainar, News 5.